Mga agawon, naniyon pagpatagaw sa tao nga dawat ag limpyo. Lusok diri sa dako ba? Nabli sili lagi kin. Ika, naglain nimo tiyan. Tabala tablitas gina. Kurukong ho masuro ka. Unsa ba ang pagkaon na diro nga? Lamya. Tudlo to. Tudlo sa kahang. Wala kay ramo. Gawa ka. Kutda na. Sinapata ko. Busog na ka, pre. Gagamay ako na mo kakaon. Asama mo. Mataya. La la la. Nano mo ka? Pilawan ko lami pa gawa. Lami lami. Kuangan gamay patamis. Kuangan gamay. Hanglay kay ni go. Atay ba ni go? Sa may kuan na to na po ron. Mga tripping strippings. Kapoy na magsigig padagat. Tawag na din init sa isanan. Oh. Pre, sa may trip na to, pre. Natripan na lang mo. Ano pa ka? Dungag-dungag ka ro sa kainit ron. Banoy. Nang mugtok na bantong na sa kainit. Pag Oh? Oh. As concert na. Patuloy ba sa trip na to ron? Ang nindot gyud ta, pre. Kanang blaga ginoon, pre. Gusto rin na mo dai. Gini, pre, o dugay naman ni si vlog, pre. Noon gyapon ni, pre. Unsa ka ano nga nagigiting man ning init, pre? Nay maayo, pre. Unsa ma? Maglamaw ta. Ha! Nada kay kilubian, pre. Ah, nay nakakalubian ako lolo, pre. So wala po na imong pagkatagiya. Kadaga na magyuta na imong lolo, ah. Ano sa muna wag ka just now eh. Kana siya puro na siya ko sweeto. Puro na siya tagiya. Nindot kay pre kay init kay ba ya lami kay pabugnaw kasi mong heartbeat ba. La! Bitaw, dami kay sa. Bitaw. With English. Nindot na kay bugnaw ba? Pero kisa may musaka, pre. Eh, kay saka kay ka may mukaon. Ako pa'y manghatag og lubi nya. Ako pa'y pasakon. Ika may tagiya di ika ginay musaka. Ala ka wow. Ako pa'y manghatag lubi, ako pa'y pasakon. Ano mo balaka mo? Nagdatag unggoy. Tama. Tama, duha man na magito. Duha man ni unggoy. Mag-anak na ni. Banyakan ta mo ron. Init pero pa na kung okay. Pagsur, pagsur. Uy, grabe naman buhuan na be. Ay mo si katawa ba mag ikay katros butong ha? Ikay ikay Ikinag unggoy ako yung pagkatkaton. Mga sige ore kag sorte nga ako yung goy. Ay mong naong ay butos pakol. Bantay mo nang naong sa pakol. Oo. Og di pakol kato sa gugsok, pre. Budlot ang ano oh. Ay, lawi Lord ay. Amo. Mura kag pakol na naumpog panas ba. Muna'y pakol nga danghag. Sige lang kabukol. Di tanawa, naundan. Pakol yan. Ha? Mga agaw! Diya sa mo, kaya to sa amin. Goodbye tomorrow. Buang mong gitong Sino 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 trip mo? Tuha to. Di na ko niya unggoy. Karon. Sudlot ginaya pagka unggoy po ron. Trip pa na po niya si Marjo yaga patilaw na po kunog. Lamaw. Lamaw nga na po na yung nay sili. Mao na ni trip eh. Mao na akong kalubian. Nagko na ba? Oh, duda. Duda na ko, pre. Imo bug ka na. Para motuo ko, pre, nga imuha ni pre. Ikay saka. Kana sa sakto gina. Sakto gina. Sakto. After. Duda na mo nakubraan man noon mo. Ginampakan ni nga ako pa eh. Tagiya niya ako pa mo pagkatkaton. Imo mo gana. Ako gani, ikaw gani katkat. Eh, para masurbe. Ikay kakat. Imo ba gyud? Sakay ba pa kana? Dili nga side ay butong kay porma ha. Dili side ba la? Sakit sa hawak na ko eh. Ayaw, sakit sa hawak ko. Ara mo duha patungod mo diha. Ayaw, sakit sa hawak. Ala ala. Asa na po ka? Ikarong tutuha karon dawat limpyo ra ka. Tutuha ka. A few moments later. Bro, gaya na bro, pulita sa kami. Sebaan mo na tutuha ka, ikap ikap ato ikat kat ito. O di alang ka daw, paway daw. Kabutan din mo ay. Pagbehave ha. Nga daw, magsugod na taglugit. Wala naman kaniya mara magdapit sa. Ano naman nagdapit ko. Dali na, pre. Very good, very good. Eh, duhaw. Ay di ko. Pagdali ba? Gidagit. Asa mo ka? Hog hog. Ah. Sige anak ka dia. Ay tabang diri ha. Sige karon. Apod ko ka. Apod ko ro. Apod, pre, kuha na ra ko nagatas ron. Kanta kanta ka. Lingawat ko kumpare. Ah, taro ka kanta pa ba karon kung Light up. Dapat dito. Bye. Si patilawag, si patilawag ba? Pre, tilawag pre. Tilawag pre, magawa na pre. Daw at gini siya permintig limpyo. Mga gaon. Naniyon pagpatagang sa tao nga dawat ag limpyo. Lusok diri sa dako ba? Nga daw, mag-mixing-mixing na ta. Kumartin ang sabaw. Ang sabaw ba tubig mo na. Grabe sabaw eh. Asan ko lagas? Good. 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 La, oh, mamigod daw. Paghutot ba niya? Aguhat na pre. Sunod agaw, lakas gatas. Siyaro, siyaro din paligtiw ni Rong. Buwa. Sunod mga agaw. Skip breaks. Ba, di nga kalito. Wa nga ka nga kalito. Oh. Sunod mga agaw. Lawyer. Di bila ko taon ka kalito. Di ba ko na magkali, di ba ko na magkalibanga? Di lagi. Basta lami ka ni huwat lang. Kaya ikagib, kalibanga ron. Supot-supot. Lagi na ron. Ikigot. Sunod mga agaw. Nasa ice baby. Ay baby. Ay baby. Sunod mga agaw. Imikos, mikos. Bi, alih dia, bi. Inunot. Pre, apit na maman, pre. Kita John. Dako na antang nimo John. Apit na ni nauman. Kakaon yung karong lamaw. Lamaw, lamaw. Ah, mixing mixing. Humantay, tilaw eh. Ako pa nag-ukay, ikaw pa ipatinaw. Oh, eh, sabat ni mo ading humok di ay. Humok. Ay, tilaw. Tilaw, tilaw. Puro gid sili. Mga agaw. Wana, sugod na. Pare. Pare, dali na, kumbati na. Di gyud permulog dang oy. Dere, dere. Nabli sili lagi kin. Ika, naglain mo tiyan. Tabala, tablitas gina. Kurupong ho masiguro ka. Unsa ba ang pagkaon na diro niya? Lamya! Sa pagkaon. Unsa naman ang trabaho akin oy? Wala gi ka mamao. Megas, megas, and tan. Una-una mo ba na puro gyud sili ng paka ka. Ana mo na. Wala ka kapartin mo ah. Naman. Ana mo na. Para mo luot. Imong naon. Imong naon luod. Paka ka. Narabiyagan ta, oh. Buya gani likanto dadada to. Sophia ta. Ana mo na. Oh, kisauna ta ko. Kita na tako sige. Ay, Ana, abali pag ka na sabaw. Dili sige. Sabaw gina puro. Unod ba? Ana, Awas sama na. ay, sa man na mo. Utok nimo kasi balik, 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 balik. Oh. Bright. La la la. Sige. Lari, di ba? Di ba yan ang Sinabi ka, pre. Gigusla naman kaka. Bukod kang naon mo daron. Tamis mo na pre. Tamis ba otro sa kay ng paka ka. Diretso mo kag punet limpyo. Muni ako kaganahan sa mga pre. Usog ka kupot limpyo ba? Dili ba dilawan ato? Ha? Sula. Tok-tok ang ikon nila. Dua ko no. Duha. Duha pa ya. Dua pa ya. Duha pa ya, Brad. Hello, amigo. Suwa ka sa buslasa. Tamis nga nay royal nga nay kuan sili. Lami, amigo. Oh, Isa pa wa pa. Sige na kagipanguslam ka mo. Eh, mura ni lamaw nga mo ipangagda. Dali na guro pre. ikaw ko ni hurutan ang trabaho nimo. Diretso kaon. Namungingi. Ataka naman anak. Mamili naman ni noong ka. Diretso ba kay tablitas man na. Giupo nito. Ang lamok man lumos. Wa kasabot sa Suglo ko. Sunod sa kahang. Wala kay rambo. Wala kay rambo. Atay, sir. Atay. Sige, pakita sila sa pagkawan ng butong nga na sili. Eh, mga gaw na. Pili-pili man Barjo dara. Daw ka kino. Pili-pili oh. Pili-pili okay. Oh. Higop. Ikaw ko niya sa mga uling. Gatag bukong inyo. Oy. The best word. Sana mo trip. Sana trip. Samot manok init nung tong lawas. Hot na! Hot na! Kadamo ka na tampla! Go. Go go. Tamisa oy. Hot na na. Baka. Busog na ka pre. Gagamay ra ko nimo kay kaon. Higop mo sili. Dagang kinamong. Naon daw man ka pre, wa da ka bugnaw maron. Ikaw na kinabulahan mo ikaw. Mangagaw. Pigik na. Mini ka! Mini. Ikaw mini. Muna pago pre sa di man abang pre. Pinang uli oy. Da. Asa naman mo? Asama mo. Asa mo? Batay ka. La la la. Nanom ka. Ano, kilawan ko ka, lami pa gawa. Lami lami. Kuangan gamay patamis. Kuangan gamay. Hanglay kay ni go, atay ba ni go? Og shout out ko ka Brad Lano nga taga Bitngel. Shout out. Lano yung pa, shout Oh, shout out og sa kuan day. Saint Vincent. Shout out. Pamili, pamili, Sir Vincent, pamili. Og shoutout lang ko ni Danilo Caleza family, Victorino Artesuela family from Lapu-Lapu. Og shoutout lang ko ni Ma'am Gab, Kate Jen, Mikmik, Jisa, Sir Jonel, Sir Gab. Shout out! Shout out ko ni Jonalyn Shout out, Ponce. Shout out og shout out ko ni Mama Nira og ni Papa. Shout out. Butyong. Shoutout lang ko ni Kapiso family og sa Kapono family from Hitafe Bohol og Cordero family og Kapukaw family Benji Granado og Roel Dasio. Shoutout. Shout out. Shout out ko ni G. Poyer from Negros Occidental, Peter Ramirez from Pangasinan Region 1, Jumari Laom from Pasil, Kabag Family from Davao City, ug Tonyo Marianito. Shout out ninyo agaw. Shout out ka Regine Jambo from Tipan, Oroquita City, kang Janelle and Altihar from Leyte, Daddy AJ from Dunga, Sipalay, Pascual family from South Cotabato, ug ang Nanard Ong and Ram Uy from Bulacau. Shoutout lang ko ni Joel Monleon Batikan og kang Energy Lab Oritnom og kang Sherwin Alim og kang MJ Sokol Vlog og kang Loayon Kevin. Shoutout. Shout out. Og shout out ko ni DJ John Singguran, pinakasipa nga DJ og kang Upsilon P Omega Antanium chapter from Baring Olango Island, kang April Barangan from Tugbungan Consolacion, og kang Alex Sampan and Ryan Duran from Buhangin Davao City, og kang Cynthia Igido and Clarkson from Buaya Lapu-Lapu City. Shout out! Og shoutout lang ko ni Donglas Dabalos Impas aka Mingoy Ramirez family from Calamba Laguna Dole Sampalay Darwin Rua from Saudi Arabia. Ano eh? Kratz Matugas from Lakewood Pagadean Kahapon family from Quezon Bukidnon. Shout out. Shout out sa atong star sender Dindo Octavio. Shout out! Joel. Shout Shout out! Shout out na Joel Banglos from Pagadian City. Shout out! Dario. Shout out! Ronnie Single from Baguio City, Bisdak. Shout out! Brian Nioy. Shout out! Renz Kevin PG Ranan. Shout out! Victor. Shout out! Maridel Salvatona Repolo. Shout out! Divina Montuerto. Shout out! Villegas sa Golha DM. Shout out! Chocobam Motovlog. Shout out! Alan Beltran Vlogs TV. Shout out! Sa wapa mo shout out ni ano? Comment lang mo gotro. Wow. Wow. Inababaw. Wow. Wow, tulaway.